Karon ka bes, ilugon jud to na ako si Renz. Renz, pamili ragod kung kinsa sa amo ang duha ang mong pilion. Kinsa sa ka? Sige, sinapod. Pa, oras na. Magpasikat pa. Tara. Hi! Hi. Hi, guys! Ato ilugas sa yun sa buwan sa uyab-ya ni. Dili lagi bes, tara. Labis mga pas sa ila. Wala. Napas na. Tara na. Hala, si Renz! Ang Renz! Hala, akong core si Renz. Hoy, ayaw pangilab. Lumyot. Gabigan lang ka. Hayat! Jasmine! Di man mo maako! Bitaw, ayaw mo sig ilog-ilog ha. Tara. Stiktom kay Karen. Nantay ka mamuyab sa kuha. Hoy, ayaw nga na si Renz. Wala na si Renz. Ay pangilog ba? Marabaya ka gwapa. Mas gwapa pa ko sa imuha. Uy, at least ako, di bayot. Tuwa na, naglalis ng duha. Dili sa ko pa, be! Kay dili sa ko mo dito sa balay! Oh, sige. Muna rami. Bes, diri jud mo agi sila Renz ba? Sure ka, bes? O, sige, muna sa ko, bes. Sige. Karon ka, bes. Ilugon jud to na ako si Renz. Hala, si Renz. Oh my goodness! Ni, maniyak isaw. Uy, gawas-gawas, pandila. In fairness, gwapo siya. Isay, crush ka. Renz, di ba ikaw tong sikat? Dugay na biya ko ka-crush ni mo. Oh, wow! My goodness! Kalami sa feelings, uy! Renz, basing makuyapan ka ha. Huh! Manggani! Nagpabilin ko! O wala pa? Di ka magitan mo! Renz, di radyo ko na-attract sa imo ba? Kiyat na, gwapo pa. Patay! Na si Jana sa likod! Renz, ilisan ako nimo. Ay, ni abo pa yun! Jana! Amiga, rami ana, oy! Adarit palagsa ba? Wala mong good ka! Jana, silusa man kay ka. Lain pod, ako gawin na una, uyab ang mi ana. Uyab, lagi mo, pero ako'y crush niya. Paghilom bi, awa ba pilion ako si Renz. Renz, pamili ragod kung kinsa sa amo ang duha ang mong pilion. Ako nga imong uyab, o siya nga crush nimo. Jana, pasinsa sa ka! Sige, sinapod! Humana mong good-tagod! Bahin ba? Unya, Jana, unsay mo na pala? Yak, namunit ko ginamit. Ew. Suya. Kisay, tara na! Mag-date na ta! Okay, Renz. Ah, yate ka Renz, kasakit. Bantay lang kang muduol pa ka sa kuha. Suya!